Sila ang akong kalibutan. Sa gagmay pa ang matulukong mga bata, permi badlungon kung sila makigula. Ang giaway pud sa mga gamit sa usag-usa hangtod nga kung dako imo ba sa pangasaba. Dili gayud kalikayan mo dako gyud imo ting kay nagkalat ang mga libro diha sa salub. Mga sininaw sapatos bisan asa lang ibutang, gahi gyud bisan pirmi pahimangduan. Basta sa tulo kong mga bata nga badlungon, makaniwang ug makalabad sa ulo in tawo, sa eskor ug sa balay tanang buluhaton, imo gayud atubangon kung ila pang wala. Karundag ko na sila ug may kakayahan, mubiya na kay sug sa atong kinaiyahan. Mangita na og tagsatagsang kaugalingon sa paggasundon sa salag nga kami. Karon duha na lang mi nabilin sa balay, limpyo na ug wa na banha tuod sa akong hapsay. Wa na sabad lungon ug kalat katimanon, hapsay na gayud kun imo tanawon. Apan karon mikuyanap na ang kamingaw, sama sa desierto nga way nagtikaw-tikaw, hingpit na wadan sa mga awit ug katawa, ang nahabilin si Papa na lang ug si Mama. Sa paginusara, mamisita sa akong alimpatakan, kung makita ko ang dapit nilang ikod-kukuran, ikalatan sa sinina ug libro gikan eskwelahan, nga nagbilin sa ako ang dakong handumanan. Pero ani ako, naginusara sa akong balay, portahan. Nagsudkong sa makatrikanhi ilang gikatugan. Mitulo ako duha, nang ako silang nanugnuman, ang akong pagiguban nila di ko gyud ikalimtan. Maunag yun ni ang atong pagadangatan samtang naglawig sa misteryong kalibutan, atong mga bata mangita gyud kasamtangan, musugot kag dili nga ginikanan pagabiyaan.